Maayong hapon sa tanan. Hello, may hapon. Maayo kayong hapon kay sa dili pa matapos kining adlaw, bisan kapoy, bisan daghan kay ta gustong buhaton o gusto na magpahulay gikan sa trabaho, but at least wala sa nahimong babag kanato para moani sa talad sa Dios ug makita nga kung unsa man ang atong giagian, unsa ang mga hagit sa kinabuhi nga naata karon, wala ka mag-inusara, busaing na imong tapad, wala ka mag-inusara igsuon. Wala ka mag-inusara. Atong palakpakan Dios. In the book of Genesis chapter 1 verse 28, nag-ingon dito, be fruitful. Pag mabungahon kamo. Nya, nindot kini kay labinag kana bitong mga kasal, gamiton siya sa mga pagbasa sa kasal. Nya, daghan kay tao nga mag-istorya outside sa misa o bisan asa nga mga kay gayunan nga maka-istorya-istorya, makutlo ang maong kabahin sa kasulatan. Be fruitful. Apan atong hinumduman mga igsoon nga ang maong pulong sa book of Genesis nagpunting sa pagkamabungahon dili lamang dinha sa mga material nga butang ug dili lamang diha sa pagpadaghan sa lahi. Ang tumong sa maong pulong, be fruitful, pag mabungahon kamo, pag mabungahon diha sa mga maayong buhat, good works. Ug kining giingon nga be fruitful sa book of Genesis, atong tan-awon sa ebanghelyo. Ang sambingay diha sa parasan o sa mga saop sa parasan. Ang mga saop dili tag-iya sa parasan. Apan bisan dili sila tag-iya sa parasan, they were expected to produce diha sa parasan. And to give that share ngadto sa tag-iya sa parasan. Having that sa atong ebanghelyo, let us remember, sambingay lamang ang sa ebanghelyo nga nagpahinumdum kanato nga niining kinabuhia, all of us are called to be fruitful. Diya sa mga maayong buhat, maayong relasyon. Apan subok palandungon sa ebanghelyo, makita nga instead of good works, ang mga saop nagmabungahon diha sa kasina, sa kahakog, nagmabungahon diha sa kasuko, o pagdumot. Worst pagid kung tanaw nato sa unang pagbasa. Sa unang pagbasa, sa book of Genesis, sa istorya, sa kinabuhi ni Jose, ni Joseph the dreamer, makita nato nga ang iyang mga igsoon natugob sa kasina, natugob sa kasuko, pagdumot, o bisan gani sa kahakog. Whether we like it or not, ang unang pagbasa, naghisgot sa kamatuuran sa matag pamilya. Niadtong panahon na, o bisan gani posible sa matag pamilya kung diin kita nahimong kabahin. Dili imposible karong panahon na, nga bisan magamay man o madako nga pamilya, ang maong kamatuuran sa kahakog, kasina, kasuko o pagdumot, nakaguba sa relasyon sulod sa panimalay, o bisan ganit nakaguba sa kinabuhi sa uban. Be fruitful. Unsaon man. Sa libro ni Pope Francis, naman siya libro, December 2020 naglabas, ang libro niya, Let Us Dream. Let Us Dream ang title sa libro. Unya, gibutang dito, kitang tanan, gitawag sa pagpuyo, sa damgo sa Dios alang kanato. We all have dreams, right? Pangutanan tapos, unsa imong damgo igsuon? Damgo di sa pagkatulog o damgo diha sa mata? Natay mga damgo.
But for Pope Francis nagpainumdum sa iyang libro, we are called, kita tanan gitawag sa pagpuyo sa damgo sa Dios alang kanato. Father, unsa man ang damgo sa Dios alang kanato? Unsaon na to pagkahibalo? Let us look at the life of Saint Joseph. Sa unang pagbasa, ang pangalang Jose, giilaman siya nga katong sa ato ganing pagbasa, niya na yaigson, niya na puning tigdamgo. Sigigdamgo. But let us use the name Joseph to help us understand the importance of dream diya sa atong pagtuo. Joseph, nga nagikan sa Hebreo nga pulong, Yosef, nga ang kahulugan, ang Dios magadugang. Yahweh adds, Yahweh increases. On our own capacity, limitado man kita. And that is why, in the very beginning, pagmugna sa Dios kanato, gitagaan niya kita og kapasidad sa pagdamgo, whether tulog man o mata. Ang pagdamgo, magtukmod og maghatod kanato sa pagbuhat og mga butang, sumala sa unsay available sa atong palibot, sa paggamit niini alang sa kaayuhan sa tanan. Remember, be fruitful. That is, be fruitful in good works. Ang pagdamgo, maghatod ka nato to become creative sa kinabuhi. Creative in doing good works. Ing naimong tapad, good works igsoon. Good works. Dili lang tong magdamgo nga taas kaayo ang ginansya, nga lisod kaayo abton bisag panahon sa pandemya. Good works. And with that good works, we build good relationships. Kini karon ang hagit alang kanatong tanan. Matud pa ni Bishop Manggiran, katura kunong mga bata ang adunay kapasidad sa pagdamgo. Mga bata lang ang may kapasidad sa pagdamgo. Unya ko tong tan-awon sa ebanghelyo, ang gingharian sa Dios ila sa mga bata. Ayaw tan-awan yung tapad. Pero mo ni ang tinuod. Tinuod. Ang mga bata lamang ang adunay kapasidad sa pagdamgo. Now the question, ikaw karon, gadamgo pa ba ka ba pa? Gadamgo ka pa ba? Do you still dream? Dili na? Wala na. You dream, right? Gadamgo ta. Natay damgo bisan tulog ta o gising o mata. And in that sense, ikaw, bata. Because there is the capacity to dream and to experience the beauty and wonder sa beauty. Sa ato pa, kung naa ka ni ana, then it is not impossible for you to become part of the kingdom of God. And that kingdom of God, masinati, diri karon. Diya sa ato mga maayong buhat, remember, be fruitful. And being fruitful in good works. Being fruitful in building good relationships. Be fruitful. Amen. Palihog manindog.